Hello, welcome to my YouTube channel. Today, kay maghimo mi og homemade bread, Pan BISAYA. So, ang among gamiton nga ingredients ay general flour, brown sugar, oil, and yes. Yes. So, muna na siya. So, our Special baker. The baker. The baker. Okay, go. So, first, we put the yes. Hello, yes. Hello, yes. The water. Duha ka kilo nga harina, duha pud ka putos nga yes. Right? Don, kamo na magbuot sa tubig. Layawon ba ninyo or yung pila ka sa usa ka kilo, pila ka 1/4 sugar? So 1 kilo 1/4. Wala ka tamis ana. 2 kilo, usa ka 1/4. Mo ni. Duha ka kilo nga flour, 1/4 nga sugar. So, kamo diha, pwede na ninyong ipalo. Just, Saan tayo buwan? mantika. Mantika. Wala ka. Kani, hurot ni? Ayaw ay buing. Ay, maya po ni. Hala, pasika. Nana, pwede ko, mayabo. Luwag. Ano ba itong luwag, Mat? Nagano. Sorry. Itong ni, luwag ba? Itong ni? Mo mo galay na akong kuha. Mo galay na akong koto-koto. Yan. Lah, ako na iwan. O, sige na. Okay. Kuha na din siya. Kamu na tansya. Uy, why it's so dark? Ambot. Wala, direct. Okay, direct na ko. Dili, agagon. Ay, na lang ay. Sige, go. Okay, wakati. Ayagan. Mo din. We washed our hands yesterday. Uy, magasugat. Uy, wash. Wala kalain. Mo na sila. Unsa na sila? We wash our hands. Ana ra kumuton ra. Lami man gud ang ikaw ni Bisaya nga pan. Lami ikaw no Bisaya nga pan. So magama kay Pan BISAYA. Okay, inana ra siya. Mix. Oh, chill. Na. Naon din na. Diha ra masa. Eh, kuha na sa misa. May tatas 18 kayo makabundak-bundak. Nami itin nga. Eh, bundak-bundak rete. Ina kuya itin nimo. Ina naon de paghimo og pan? Oh, yeah. Pila kay mahimo sa 2 ka kilo no? About 60,000. 60,000. Oh. Pero gilimpyuhan ba namo na among lamisa ha? Mga 48 years. Hindi ka man artitran. Ganahan kong mukhaon og kanang kuan, pan nga Bisaya, lami man siya. Guys, nakakaon mo og pan Bisaya. Lagi. Kaon mig Bisaya where oh. So, daghan na. So, inaana ra siya kasayon. Di na ta kinahanglan magpalit patagkuan pan sa bakery. Makasave pa ta kung kuano maghimo. Kapoy lang. Dire tuluton. Butangan day kuan. Anaon di ay?
Mano-mano din na nga oven? Hoy. Dili lagi ka masigang puspuro. Wala pa guro. So ato siyang ikuan dire sa oven. Oven na nato iloto. Yan, nagkasuko lang. Aso, oh. Ha. Mo na ni among pan nga loto. So pan mo diha sa kaplanggana. 2 kilos, mga 50 ka buok. Sa. Look at. Mark.